Usa ka low pressure area ang gibantayan karon sa Pag-asa apan matod ni Pag-asa Mactan weather forecaster Enzo Puerto nga kung mosulod kini sa Philippine Area of Responsibility base sa trajectory sa weather disturbance nga dili kini direktang muigo sa kayutaan sa Pilipinas. Apan dunay gihapoy lugar nga uwanon tungod sa tail end of cold front. Kauban nato karon si Sir Enzo Puerto. Sir, unsa nga mga lugar ang uwanon ug kumusta sab ang panahon ugma ato sa Valentine's Day? Posible ni siya ang musulod sa Philippine Area of Responsibility 19. Sa pagkakaroon ma'am, base sa itong model, premature pa lang siya, so dili pa siya matured enough para muporma og tropical cyclone. So first category na to sa tropical cyclone ang tropical depression, which is ang iyang maximum nga sustained winds mukuha ni siya og 63 kilometers per hour. So karon base pod sa iyang trajectory, dili gini siya directly mohit sa Philippine landmass kundi mag-recurve ni siya. Ang tail end sa cold front mo ni naka-apekto sa eastern section Luzon. Posible ni mag-uwan ni kanilang light to moderate nga pag-uwan diri ni sa rehiyon sa Cagayan Valley, Cordillera, rehiyon sa Bicol, probinsya sa Aurora ug mismo ang probinsya sa Quezon. Ang masinati lang nato ron diri sa Central Visayas, especially sa Metro Cebu ug province of Cebu, ang kuha niya mga isolated na pag-uwan or kaning mga gitawag natong mga localized na pag-uwan. Nindot ang panahon sa mga adlaw mismo sa Valentine's Day. So part ni din lang tadi. Gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST, Enzo Puerto. Daghang salamat Sir Enzo Puerto gikan sa Pag-asa Mactan.